Oh, asa ka man. Nag-ilis man ka. Musuroy ko silang gayam, ma. Nga akong amigo. Pila sa katuig nga ako makakita nila kay sahon nga na-busy mo ko sa akong negosyo. Oh, mao ba? Nahala sige. Pag-amping. Oh, hoy. Ayaw kalimot ha. Pangita na intahon og imong maasawa na ko. Ikipila ni edad ni mo. Ikaw na lang din mo wa pa maminyo taon. Ma, naghandom pagide kang maminyo pa ko. Di na ko kitag masawa na ako maoy. Pila na ko edad na ako. Ay, kung mangita lang ka, makakita gyud ka. Baong ayaw pagpakawa sa paglaom. Pre, kumusta naman ka, oy? Para tulong maging katuig nga, wak na ka magpakita na ko. Lagi pre, pasensya na. Saon nga na busy ang itas negosyo ko. Ako sa lagi. Anya, kumusta man ang dagan sa mong negosyo, ha? Okay na. Mabiya-biyaan na ako pre. Na-train naman ako mga tao. So ito na sila sa ilang buhaton maong niya. Nakahigayon na gid taon kog suroy-suroy. Asawa na malay kuwang imo, pre. Wala ko maghando man na pre. Dawat na ako nga ulitaong guwang gyud ko. Ha? Uy, kasayang pud. Ako din yung anak, pre. Uy. Bagay abot. Ara, Amin ko. anong karon pa magkanauli, ha? Gabi naman. Kanina pa magkampuntag nila ka. Nano ko'y kaadto pa, oy. Nag-anad na lang yun ka, ha? Nga, sige, kaglakaw-lakaw. Lesen yung uncle doon mo. Amin ko. Kaluyan kas Ginoo day. Matuog na ko pa. Oh, di ka manihapon. Wa ko'y gana. Pastilan. Sidya na ka sa kuwan na, pre, ha? Okay ra pre ay. Daga naman day si Aura pre mo. Lagi, pre. Nag-uyab-uyab naman kanina. Okay ra na pre ay. Natural man gid na sa babae pre. Oh, asa naman sad ka ha? Nag-ilis naman sad lagi ka. Gahapon nilakaw ka, unya karon mulakaw na sad ka. Maglaglaag lang gud ma. Todo sa beya nga, wag gyud ko makalingaw-lingaw sa akong kaugalingon kay busy naman sa negosyo. Mausad. Pero mas maayo unta tugnaan na gyud kay asawa dong. Kay aron na ani padulngan tanan nimong kahago ba? Saon man na nimo imong negosyo kung wa sa kay asawa. Mama sadoy. Ayaw na lang lagi pagdahom nga napay mo patol na ako. Tiguang na ko ma. Nabiyaan ako sa panahon. Ay, maguol malangod kung magunahon na nimo. Gamutiguang kang way makaagak nimo. Susma. Di lang kay ako rang usama nga naingon ini. Daghan mi oy. Don. Taod sad nga ako makasuroy og molda. Makamingaw kay kabugnaw og mga kan-anan dinhi. Imo na ko'y lista na ni Bihana. Paon dahil nga imo gi-cancel atong lakaw kay nagpuyog kay mo ning Bihana. Paon ba? Kailan mo ko na? Si Aura man na. Aura, mo pa. Ay, magkauwaw. Ito sa mulo, uy. Ano ako sa mga tao? Ha? Ako pa mo yung nagpakauaw? Uy. Ako na gani mo giilat. Uy, Away. ako pa mo yung nagpakauaw, mao ba? Aura? Aura? Ikaw na? Uncle Dondon? Noy, manihol ko na niya, Noy. Kauwaw niya na siya. Hayop ta! Gusto na, Aura. Dali na. Manggawas na ni Small. Salamat, pre, ha? Paitan, pata. Babaeng buhat, pero nagpagkauwaw lang sud sa mall. Ay, wait ka, sobre, oy. Alangan mo sa dili ko ma-react. Ngaya mo kong giilad. Pwede, pero kinahanglang imong ilugar ang imong kaugalingon. Unyag na naka-video ni mo dito, ha? Nagtuo kang siya mo'y mauwawan. Ikaw kay babae ka. Gusto imong papa, Aura. Lain mang tan-awon nga mag-iskandalo ka sa mga publikong lugar. Uncle Dondon?
Sa sunod gani Aura, wala dagang yaw-yaw bunog diretso. Pre, uy. Joke ra. Nauwas, Papa! Pwede mo, Aura. Kaya, mas maayo bag, katawaan na lang na nimo kaysa mag-usik kas imong panahon o kusog. Thank you, Uncle Dondon, ha? Saan sa man? Sa pagingaw na ako. Sa pagpamalit na ko og mga butang. Sus ka na, radi ay. May kaso pinanggagod ti ka. Siyang, Uncle, no nga, wa pa kay asawa? Ha? Kaswerte kas babae nga imong menyuan sa. Kay aside sa gwapo ka, bisag iguwang na. Mapinanggaon man sad ka. Aura. Kung dili pa lang tingali malain si Papa nga uyab bunti ka. Basin go uyab na ti karon. Aura. Pre, unsa ko ni pre, ha? Nanguyab kas among anak? Unsa? Uy, pre. Huwag taon, uy. Nisulti magod siya na mo sa iyang mama nga naibog kuno siya nimo. Unsa, pre? Pre, ako, war ginunda ko'y supa kung kinsa may magustuhan sa among anak. Pero magguwang ra kayo ka para sa among anak, pre. Kita na kong idara. Pre, gayam. Kung palay ang akong anak, pre. Kaya dili ko gusto nga magkalaom ang iyang gibati para nimo. Aura. Nganong ni ani magkasamo? Nga nawa naman ka magpakita na ako. Aura. Huwag naibaw kagit kung ano. Tungod kay bata na kaayo ko para nimo. O gibawalan ka sa akong papa. Aura. Mahal ti ka. Ang libawasat kong mahal ko nimo. Dili pa rin ko nimo i-fight nga to nila. Pero Aura. Masabay sa'yo. Single ko, dili pa sa kami niyo. Aura. Dili lagi tingali ko with it fight. Sige na lang. Salamat. Aura! Aura! Anak, Dondon. Sultihira ko tinood. Unsa mo gid mong gibati para ni Aura, ha? Ay. Ambot ba ma? Sa ato pa, naglibog ka? O dili lang ka gustong mutugan sa tinuod? Ma. Nak, suod sa pila ka tuig ikaw rang nag-inusara. Dili ka na bata. Pag-usik pa ba kaglaing panahon? Ang babae na mismo mao'y ni Dool nimo. Ma. Kung tan-aw nimo magmalipayon ka uban ni Aura, nganong dili man nimo hatagan og higayon ang imong kaugalingon? Oh. Abi na kung di na gid ka magpakita na ako. Pre. Nganong mianhi ka man? Pre ni ako kay gusto ti kang sultihan nga. Unsa, ha? Nga nahigugma na sad ka sa akong anak? Kay nahibaw kung magguwang na kay kong edad para sa imong anak. Pero isaad na ko nimo. Napanggao na ako siya og di na ko siya pasakitan. Sama sa mga lalaki nga niagi niya. Re, abi mo ang tinuod. Gisukod na tika kung maabag yun kay kaisog nga mutugan na mos tinuod para sa imong gibati sa among anak. Ug dalipay kay ko kay napamatud-an ako ron nga mahal yun day nimo si Aura. Pre gayam. Maog, pre. Gihatag na ako nimo ang among pagtukod. Salamat pre. Salamat kayo. Aura,
Mahal kay ka. Mahal sa tayo di katonton. O karon kay ninyo naman ta. Nakimo na tawag bibi. Ganahan ka? Oh no. Maabtag pa lang niya kang kalisod. Gabi ha. Ganahan na ka. Hello! I'm happily married at the age of 52. Og doon na nasad mi umaabot nga anak ni Aura. Dinin na lang kutob. Dagang salamat. Arimin. Mao ka mga hikalang kaagi ni Dondon nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo. Awit pinagulahan. Paint my love. Ang mong kaagi gibada no do sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sugin kitaminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.